Busagal! O, dara. Mo ni siya. Part 2 na ta. Gihatod niya itong kuan iyang laundry. Wow! Kay nuwag ta mataligsik mo nang daga ka ni-request ang impormaha. Mo ni kinindagan na adto ni siyang unwind spite. Ha? Unwind spite. Wow! Kuya Awa si Boss Agal Musturya. Uy, naka-unwind spite naman. Akin eh. Nakagi yung mga nakarelate ang impormaha kay o ganahan mo magsinti-sinti, magmaoy-maoy, o ka na magwuling mo, pero wey, wala ni. Dito ni dagat, wow! Mo na gitawag unwind spite. Oh, Kuya Awa. Boss Agal, ikaw na talaga. Adara, lakaw na si Boss Agal sa great entrance, the great entrance of unwind spite. Oh, tanawa na dahil guys. Nindot ka na malubi diha. Mugbo kayo na, pero dakag bunga. Wow, kanindot sa dagat. Ang dagat nga kalma, murag sama sa imong gugma. Adara, kita mo na guys, nalunod na pero wala nag-rescue kay diha na siya mag-sleeping bed. Wow, diha na. Adara. Nindot kayo ng view diha. Nindot kayo ang clouds. Nawang dagom. Nawang cloud seeding. Waman ubunda ka wan. Adara. Kwapo kayo na. Oh, tanawa kayo ng view na guys. O ganahan mo mag-unwind spite. Oh, diha mo. Diha mo. Ayun na mo pag ngita og lain. Oh, chill kayo na diha. O nakatultul mo din. Oh, Kuya Awa si Boss Agal. Oh, napay pinasiniri ba? Oh, Kuya Awa, Boss Agal. Boss Agal, ikaw na talaga. Diha na, oh. Ganahan mo mag-unwind, say tawagan na niya, mag-love-love sa inyong kagulingon. Diha mo, oh, nindot kayang dagat. Tinaw kayo. Nindot kayang dagat. Oh, way basura na. Oh, Boss Agal! Naiusa na kitaan, pero okay ra. I-rescue ra na later. Muna siya guys. Kaning lugar daghang nabungkag o nagsama nga relasyon. Muna siya. Diha na, oh, nindot kay na siniri diha. Hangin. Nindot kay ang baruto, ang mga pambot diha. Makita ni mo na. Daghan yung relasyon din ni nabungkag o nagbalik. Kay kaning spot. Nindot kay ni. Ma-feel ni mo ang love on the air. Oh, daras Boss Agal. Boss Agal! Adara. Chill lang Boss Agal. Practice mo na siya unsaon pag-unwind. Kaya mo ba siya kay bone sound up? Testing sa tabi. Okay ra. Kita pa day. Abi kung di ka magitan Boss Agal. Dara. Muna ni. Unwind. Muna unwind spite. Muna siya guys. Nindot kay nang ginona ni Boss Agal na. Daghan kina siya ginona na. Number 1, unsaon niya ipasiminto ang dagat. Muna siya. Nya ka na yung tukuran unsaon niya pagpintal og gold. Daghan kina siya ginona si Boss Agal. Boss Agal, ikaw na talaga. Muna siya guys. Muna og ganahan mo mag-unwind spite diri ra. Nya, Boss Agal, pag-unwind sa diha.